Exodo Kapitulo 5, si Moises ug si Aaron miatubang sa hari sa Ehipto. Unya si Moises ug si Aaron miadto sa hari sa Ehipto ug miingon, kini ang gisulti ni Yahweh, ang Dios sa Israel. Tuguti ang akong katawhan sa pag-adto sa kamingawan aron paghimog ka sa ulogan pahinungod ka nako. Ang hari mitubag, kinsa man ka na si Yahweh. Nganong paminawon ko man siya ug palakton ko ang mga Israelita. Wala ako makaila kanya ug dili ko gayud palakton ang mga Israelita. Mitubag si Moises ug si Aaron, ang Dios sa mga Hebreo nagpakita kanamo. Paadto intawon kami sa kamingawan nga laktunog tulo ka adlaw aron maghalad kami ngadto sa Ginoo nga among Dios. Kon dili na mo kinibuhaton, patyon kami niya pinaagi sa sakit o sa gubat. Ang hari mitubag, nganong gipahunong man niyo ang mga tawo sa ilang trabaho. Balik kamo sa inyong mga trabaho. Ang inyong katawhan mas daghan pa kay sa mga Ehiptohanon og buot ninyo silang paundangon sa ilang mga trabaho. Niadto gihapong adlaw gisugo sa hari ang mga Ehiptohanon nga nagdumala sa mga ulipon og ang mga kapatas nga mga Israelita. Ayaw na ninyo hatagig dagami ang mga tawo nga magamit nila sa paghimog tisa. Sila mismo ang pakuha niya na. Apan mao gihapong gidaghanon sa tisa ang ipahimo kanila og ayaw kinikunhori. Mga tapulan sila busa naghangyo nga tugotan ko sila pag-adto sa kamingawan aron maghalad ngadto sa ilang Dios. Dugangi pahinuon ang ilang trabaho aron magkapuliki sila sa ilang mga buluhaton ug dili na mamati sa mga bakak nga mga sulti. Busa ang nagdumala sa mga ulipon ug ang mga kapatas migula ug miingon sa mga Israelita, nagsugo ang hari na dili na kamo hatagad dagami. Kamo na ang magkuha ni ini bisan asa apan mao gihapong gidaghanon sa tisa ang inyong himuon. Busa nalukop pagsuroy sa mga Israelita ang tibok Ehipto aron pagkuhag dagami. Giapura sila sa mga nagdumala kanila sa paghimo ug mao gihapong gidaghanon sa tisa matag adlaw ingon sa ilang gihimo kaniadto. Gipanglatos sa mga nagdumala sa mga ulipon ang mga kapatas nga Israelita ug gipangutana, nganong wala man kamo makahimo karong adlaw sa samang gidaghanon sa tisa nga inyong gibuhat kaniadto. Unya miadto sa hari ang mga kapatas nga Israelita aron pagpadayag sa ilang mulo, kamahalan, nganong gibuhat mo man kini kanamo. Wala na'y dagami nga gihatag kanamo apan gipabuhat gihapon kamig tisa og gilatigo pagayod kami. Ang imong mga tawo ang sad-an. Mitubag ang hari, labihan kamo katapulan busa mihangyo kamo nga palakton aron maghalad ngadto sa Ginoo. Balik kamo sa inyong mga trabaho. Walay dagami nga ihatag kaninyo apan kinahanglan nga maghimo kamo sa samang gidaghanon nga tisa. Nakita sa mga kapatas nga Israelita nga nahimutang sila sa lisod nga kahimtang sa dihang gipahimo sila sa samang gidaghanon nga mga tisa matag adlaw. Sa pagbiyan nila sa hari, gikasugat nila si Moises ug si Aaron nga naghulat kanila. Miingon ang mga kapatas nga Israelita, makita unta ni Yahweh ang inyong gibuhat ug silotan kamo niya kay tungod kaninyo ang hari ug ang iyang mga opisyal na pungot pag-ayo kanamo. Daw gihatagan niyo silag espada aron ila kaming patyon. Ang mulo ni Moises ngadto sa Ginoo, unya midangop na usab si Moises sa Ginoo og miingon, Ginoo, nganong gipaantos mo man kining katawhan? Nganong gipadala mo man ako? Sukad gayod sa akong pagsulti sa imong ngalan ngadto sa hari misamot hinuon ang iyang pagdaog-daog sa imong katawhan ug wala kay gikatabang kanila.